magkakaroon guys. Puntag sayo arang tugnawa. Jacket ko guys kay tugnaw kaayo labi na og duol sa suba. Ha? Ha? Wa? Hadlok lagi uwan. Maju kay wa ka madlok lagi. Ha? Lahi ning ulitaw pa kaysa minjo. Ha? Unsay nga aning bitaw gibati doy. Nay gibati si Manong sakit yang tiil. Wa gani mo kuig lang papa nga gakuan. Gadajungay sila. Ha? Tua. Ha? Wa? Nama tong bay? Ha? Paitog tambal. Nihubag lagi tiil. Nihubag yang tiil. Naisda ni mana doy? Na de gamay maajo. Tanaw kuno ta? Aran lako ka purad ko eh. Ila ka mo isda. Gracias, duha diay. Ano tayo itong pakpak ka? Butang rin ko ani. Saya butang rin pa. Duko man sa kahawa. Grasyahan guys oh. Kaloyan si Junior. Hey, kaloyan ikaw. Oh. Atan? Kita ba kuno kang atan to? Bang utan sante. Oh. Oh. Tua. Nanagat man. Nanagat. Oh. Kuha lagi ko na nanagat. Papa mo kun magbira. Bang. So ako naslikoon pa. Tapos likoon, gabira pa. Bang, kumadung. Bawa man madungo.
nabaka tingali si auntie kay gauwan man. Gauwan. Usang gibutang ani guys kay mangita kog balde. Magkuha sa kog balde sa balay. Dako ng mamsaan, no? Mga 2 media kanay doy, mga 3. Gidaginot niya ang mga paon guys. Kay dagko man kay nga bulinaw, anugong pud og ipanglabog. Yang gidaginot guys kay mapuslan pa man pud ni. Mo na. Yawaton pud guys kay mahal ra bang paon, mahal kay bulinaw. May laman na isuwa. Bukuha sa ko balde doy. Mau lagi magkuha sa ko. Gihikot na ni mo to doy. Ba? Naman uli. Wow! Mamsa! Wow, pangawaan. Tangag. Duha ka Berto, Bert. Duha ka buk ma'am sa pagka Berto gamay. Kang undoy po, dia po ija. Salamin sa kabuntagon. Diwa sa gugma. Pila? Uy, dos ka pina. Dus cup, dus 1 quart. Makita ang punaho ari dia. Ayo, ari.
Mimo to sila. Pila ka kilo di ang isda din. Sagbaw to. Atong tanawan. Oo, nang pagi, pen. Ari lang mo din ng mana. Ah. Uno 1/4. Uno 1/4. Dos 1/4, ano 1/4. Oo, no dos na le. Ha? Uno. Uno. Pinato, uno 1/4. Uno 1/4. Ano 1/4 of dos 1/4. Ay. Pagkira? Unaon din ang mga bata. Sige itong pagi. Uno. Mo rin dos 1/4. Ono. Tuwas. Dos 1/4. Singan aning pagi uno. Uno 1/4 gyapon. Uno 1/4. Mga kaya po mga 6 kilos tong isdang berto. Nilabay mo gan. Labay mo gan ni berto. Ha? Diyan ang gusto niya. Mamsa. Oh. Ha? Atan? Wa kay pang mamsa man ilang gida. Ano mo sa Ha? Ko ingatan lagi ingatan. tawag ingatan ito? Ano ingatan ito? Apa yung ito na mo? Nagipangita ni Sinyang ka. Kay, Bakit kay gauwan man. Tawag lagi mi og nakita mo kuno si Atan. si Berto. Sara dito po. Ha? Sara dito po. Sila Atan? Duha. Yung kilo mo ka. Duha ka buok ba? Di po tumuwa mga 6 kilos. Ito lagi ito niya. Ito gi ato da yung tunyos ko ang merkado. Ha? Oy! Oy! Saan ko na to? Inaana to ron taon, yung kadugan me. Ah, si Alex. Honeybird? Ay, gingan naman? Ha? Aramis ibabaw. Murag drone o magkalisod. Kapoy man hawiran god. Di man nandong kay gi control man ka kuan. Ara putong uwan na oy. Kaya ganahog dili mo kalaon. Kinsa? Mukar moron. Wa mali aldi lagi gabok al tanawara. Guwapa naman oh, kahoy. Kahoy ba? Way mo claim. Gusto ko lang na.
buhat at makamato. Isang adlaw. Ito ba na? Isang adlaw? Isang adlaw, tingin, sakto ra po tingin, no? Kanang duha ka kahoy, sakto yun ay lubong. Isang adlaw. Hmm. Katambak din eh. Kisang katamak. Labi ang hapon. Ako gito, ako sapon. Ako gabi. Gihatan? Oh. Ha? Oh. Oh, nagat di sa alading gabi di eh. Gato. Ha? Dunggo na mi guys. Just 1/4? Dus 1/4 ang tuwas. Ang kuan kanang Berapa ito? barkoda uno 1/4. Pagi uno. Oh. Di bawi gihapon, kabawi ta sa kung puhunan. Isa gawon guys, kabawi gihapon is puhunan. O pasensya na mo guys, og maara pa lingaw na to karong adlaw. Og ako mo yun guys, bye bye.